napatay siya. Nabanhaw sa ikatulo ka adlaw higala igsoon. Sa ingon nga ako ikaw makangkon sa kaluwasan. Once again, maing gabi sa tanan, labi na sa itong mga kigsuunan, sa itong mga pinalangga nga mga kapulisan, sa itong mga barangay tanod, o ginguman sa atong mayor hindi sa Cebu. Maing gabi sa tanan. Labi na sa mga Cebuanos o sa mga langyaw nga niya karon, o puli nga ang kining mensahe nga mabatian nyo higala igsoon, dili ni siya masayang kay ang among share karon sa kagabhion ang ginatawag nga gospel. Ang ginatawag nga gospel higala igsoon ug sa Bisaya pa maayong balita. Ang maayong balita higala igsoon naabot gyud diri sa kalibutan tungod kay ang anak sa Dios diri sa kalibutan mikunsad nga mao si Ginoong Hesukristo nga siya diri higala igsoon nagsakripisyo diri sa kalibutan, nagsangyaw sa maayong balita para ako ug ikaw makahibalo sa kamatuoran. Higala igsoon nagingon ang Bible sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Ako ug ikaw higala igsoon gihigugma sa Dios ug iyang gihatag ang iyang abugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo ang atong sala mabayaran higala igsoon. Kay nagingon ang balang kasulatan sa Romans 6:23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Ang bayad sa sala higala igsoon mao ang kamatayon, pero ang gasa sa Dios ang kinabuhing walay katapusan pinaagi lamang ni Ginoong Hesukristo ang atong Dios nga siya nagsakripisyo sa krus sa Kalbaryo. Higala igsoon sakit kay pamalandungon karon sa atong nga panahon nata ginatawag nga kalipay, lingaw-lingaw dinhi sa kalibutan, pero higala igsoon may warning ang Ginoo sa atoa. Gusto sa Ginoo higala igsoon sa matag karon ug unya muyugpo kita siya ug maampo siya ug maginulsol sa atong mga sala. Kaya mga tao karon dinhi sa kalibutan higala igsoon nakuan sila nabalibag ang hunahuna pinagi sa ginatawag nga mga material nga bagay. Pero nagpasalamat kita higala igsoon sa karon nga panahon na ginatawag nga paghandom sa atong Dios no nga nasa langit. Walay laing Dios higala igsoon nga nasa langit mao si Ginoong Hesukristo.